Ibaw na ka, ha. Kanang na gani pangutana si Kap nimo, ang imong tubag ora jud. O nya. Ora jud wala. Ayaw kalimti tong hanga. Giingnan beti ka nga kutob sa ipangutana imuha jung tubagon og oo nya. Kibaw na biya ka nga dako biya kog gihatag nimo para lang jud mo witness ka. O, lagi. Kay di jud pwede nga dili ko matigag hustisya sa gibuhat sa atong kolektor nako. O gani o. Oh, sige Ora ta. kay tubag. O, tara na kay dulduon na tila, Kap. Ikaw na. Kap, may buntag, Kap. Kap, may buntag. Nga, Ana, mo dili nga ugma pa man ang kuan dili dito sa barangay. Kanang Sa Kap. katuyuan ninyo. Kap, dili lang jud ni pwede pa ugma pa gyud kay para gyud na sa kong safety. Kanang ana ko ni siya, Kap. Taas kini istorya ha, pero ako alang move on. Kuan ba ako nangutang kog motor. Nya. Unya timing man sad kaayo ka pag pangutang na kog motor ana adlaw pagkaugma nawad-an kog trabaho. So mao na to. Wa ko kabayad sa motor. Damtan og pila ka buwan, ipaningil man ko sa kolektor, Kap. Na pagpaningil niya, wa man jud ko ikabayad jud. Ingon ko nga, pwede niyang kaon ang motor, pero mukuyog ko. Kay aron sa pag malibre man pud ko ba kay wala ko'y trabaho. Unsa man ang kalakiha, Kap, nga iyaha mo kong gitiunan og pistola. Uy, Oh, na dili o di di ba? ni maayo. Mao gani, Kap, nga ning largo ko nimo dayon gadi na pwede paugmaon ka kay basta niya ugma wa na matigok na ko. Nya, unsa man mo imong i-reklamo ang Ireklamo na ko sa Kap na ika na bahala og unsay imong ikuan. Dapat ugma na lang unta ni kay ugma pa ang kuan sa barangay, duty sa barangay. Ni ari ko diri kay mag-relax relax unta ko diri sa akong rest house. Unya, Kap, Ari pa man jud ko niya diri eh. Kung ugmaon pa ni ako na mag-ingnan ang Unsa man kuno. sa drone? Nani mo ni ang kuno. Oh! Dayon, dayon dire. Iso maron. Pero lagi isuga lagi mao gani nga ning reklamo tayong Ay, mayong hapon Ikaw diha, Kap. kung diha sa kuang Dili kuan. ka po, naitungko. Rest house, Kap. Diri ikaw balhin diri be kay gamay kay ka diri lang Sige, usa sige, mao sige, makari sige. magpatawag. Oo, mo nang Kinsa man ka? Ay, tanod nimo? Witness na nako. Witness ko ron ani niya. Aw, Di unsa man Witness? sa ning hitabua di ay. Ay kana. Sumbag man na nimo siya. Kap, ang tinuod ana, Kap. Butbuton kini. Wa gina na ako sumbaga, Kap. Mag-inani-ani ka kog botbol ka kog inani mo pa kunin mong sumbaga. Gitinuod ni. ni mo pistola tinuod ang gitiunan. Oh. Aw, kana inon, Kap, murag na chance sa gamay ana, pero kanang gisumbag na ko siya. Kay ngano ko to kinsa may di maglagot ana, Kap, ha? Sige ra ko balik-balik niya, tanan na mong mga kaming tanang kolektor balik-balik niya. Ako'y pinakalas. Mang, wa gyapon ni bayad. Sige, pagkaluy-luoy. Maor gyapon istorya ha. Mao nang mangutang, Kap. Nya di magtarong og bayad. Kap, Kap. Dapat letson og ana unta, pero wala ko Ayaw. na buhata. Kap, paminaw, Kap, ha. Okay ra man jud nga iyaha kung paninglong basta dili lang pud ko niya nga sikasikaan ko niya perti man pud ning isugan na kapaningil lang ko. Dai nimo. Wala oy, ang ning kalmar gani ko, Kap. Ko. Ikaw dito Maningil ko. makakagisinghagan wala. Isinhagan. Kap, wa jud ko kakita nimo dito sa naitabuan sa area. Dito ka, di ba wala ka dito? Oh. Oh, wala. Ngano? Ka dito unsa man pagkakita nga gi pulatan eh. Oh, mao na diha. Oh. Witness witness pa ka? Wala lagi na. Wa siguro gibayran ra ko ron eh. Uy, wala ko Ibalan na kaniya. Kap, asa man kong ibayad niya nga wa man ko'y pambayad sa motor gani mo Unya, kita unya, lahat unya, ng unya. bitaw. Gibayran na kaniya. Oo, hindi. Ah! Tanawa. Oh. Bayran na dai nimo di ay. Sus, wala. Mao na resulta, Kap. Ayaw jud pagtod. Kana. Tinuod jud, wala ko'y kwarta, Kap. Uy, wa man ko'y pambayad sa motor kana pa bakang para witness. Tinuod niya Sige, siya nga pamalit. witness. Sige, shopping sa mall. Sige, pamalit anang. Kato, pagpaningil ako, Kap, wala siya na ihana, Kap, uy. Hoy, No, hinana, namalit na sad. Kanang iyang Arios, oh. Wala na yung Arios itong iagi, Kap. Kanang puwa-puwa. Kap, ako ito hoe, Kap. Ako ito hoe. Kay ako ang nireklamo, ako ang naagrabyado. Awa ko na ako ang black eye. Ako ito, Uy, eh, pa ba Kap, ni kay in town. ebidensya? Sige, nagpangutang og motor. Di mo bayad. Sige, utang-utang. Tugatugag pangutang. Hoy, Unsay kamo, sige nga. Perti ninyo Sa sa gani. baa ni ari ko dire kay mo pahuway ko sa akong kuan niya sama kayo mo. Unsa man mag-ayo mo dili. Ah, dili may tabo ka, boy. Dili jud ko. Dili ni mahitabo kay pangtiwasan ta mo ikaw. Unsa man? Kun ari ko na imong usa ka mata. Oh, problema mo kasi nagtanay ra. Ang tao ka pag ang tao sinagtanay ra. Pahuway ko dire sama kayo mo di mo kuan. Ha? Na, Okay lang, Kap. Kamot, Kap. Okay lang, eh. Oh, salamat kay Kap, ha. Salamat, Kap. Salamat, Kap.